Subscribe now and press the bell icon. Tinaho ni kay mawa ni ay na lang ni ay magamit ba pang ko kay kapoy taon biyahe may lutang kuan to si paring kuy ta sige paro ko baylo to ako suwaya Namias ang tubig. Unsa na magkaro? Asa mo naman? Inayak yung tubig mo. Imuta sa kanya. Uy! Hala! Ang orta! Asa mo to? Uy! Duda, gikawat ito ba? Bantay lang dito. Wa ra ba jud panggas ba? Antay lang mo ako ba. Tilaw mo ako sumbo sa akong kupan jud. Tay. Ilan jud to ba kinsa jud mo kuha to. Matag mo jud ang mga tawanan ni. Murag sobra na ira. Wa koy unsaon ko pag padagan mo ako gas taon. Itan ni matug tadi ba ay matug gani. Di na pwede makatugan ni ana ba ako dito sumbong sa kupan pinaka-iit ng nila ko ano lang to ako dito suway kulang nagpaw na yun ita ayay ikaw yan ni di malas ko rong adlaw ba nawad ano kwarta. Pero kaila jud ko kung kinsa to ahok jud ni. Patag mo ni tawhanan ni. Lo. Mangisa ko lo eh. Nakoy sumbong nimo lo. Maka kuan ka lo. Ana jud ko lo beki. Mulakaw ta ko lagi kay padong kung bisita nga. Nawa ang kwarta tug man ko dito sa Daklen. Tinga ko nawa ang kwarta lo. Imo bang ibawaan mo kung pizza atong suyan atong patagmon lo suyan na to say mahimo na to kinsa na mo mana dim kaila juga na lo mao nay inila diha sa dinhi sa atong lugar nga ngawat sila man putong nagkuha sa lubi ni nay pitra to lugi ona gid nawa mao jud pud akong dudang sila jud siguro kami ayo lo gamiti og manika lo. Pangitag pagi. Suyan na to. Ada? Dilo. Buata lang tanan to kay kuan ni panggasto nagpaabot na dito ang iya bato taon. Maluto ka. Ano? Ang taong baton to sa mahimo kisa man matawana dai. Kuan kana si Ilumer. Renesis udo na mo. Udo ni pinaka pigitan ng nawat dito. Sige. Tanang ngita na to nag mga mayong mga nagkuan o mailan na to na patag mo na mga to na so may gusto na pa burutan to nagkuan sa man ikaw ba away uyab yung uli sa naman sa dito buhaton na kung unsa ilang gusto ko himo buhaton nila panid-isa sana dito sila dito sa mga kanila ha sige lo salamat do pare pa na pembarang we tagam na mana tiga kuha sa kwarta
Ilhan eh. Burot ng tiyan, ano yung mga tawanan ron, nagkukartas ng ako. Kitang-tiyan. Kitang-tiyan. Uli ko na yung kwartahan ron. Sa kitagtiyan yung mga tawanan eh. Ang kakuha sa kwarta, sa kitagtiyan. Iuli rin yung kwartahan, madugay. Di mo iuli ah. Hantod-hantod ka. Ang tuso ng mga sakit ron. Iuli ka na madugay. Kitang-tiyan. Tabang mga... Magsukod tabang. Kitang-tiyan. Asa ko panidaan ko. Hintalam man itong kalulo ba nga di. Parang pag-iitan yun sa dulo. Sige, tantam din yung paghanap ng labot eh. Ha? Ako pa dyan nag-iigo nito. Apuhan, pag-iitan. Ano? Nag-iigo din. Daan ko palagi. Sila dyan mo ay nagkuha sa ang parta ba. Kamu, busado kayo ng tawhanam. Sakit. Palab lagi ang barang lagi. Bira sa lulo. Da. Lulo ka lagi. Di gani mo. Iuli dyan na ninyo. Pero di ko mutuog ikaw ra isa. Ang isa ko kung paninaan eh. O kamo ba yung bana? Be? Ato ko pikas. Weon sa reaksyon na itong pikas. Gibarang ni Lolo. Iuli nga ninyo. Isa. Tiil mo ito ang sukar eh. Kaya mo tagam. Nguha mo kwarta ha. Tagko di mo mga lawas. Di mo manarbaho. Ugi na mo pangawat. Karon, tiil mo itong tagadahon. Matalam na niya tataon. Wato-wato na to. Kaya matalam na. Pasay ko pa lang sa'yo eh. Nanganib na ang buhay ko. Sakitan ng tiyan. Ay, ang sama ni. Bakit binawangin niya? Ay. Sakitan ng tiyan. Ay. Tabang. Ito. Katong isa na po yung panidaan kay nakita ng sakit doon. Sakit to ng tiyan. Ito sa isa po yung panidaan eh. Kung sa kay reaksyon na ni. Kung sa kay buhat ni Dulo aning usa ka. Kuha na. Daan. Hintalab lagi dyan. Kalulo ng mga kurasyon. Nagamit yun niya ang kabihin sa mo. Iya pa. Hindi, pangawat mo po siya. Kasakit sa tiyan. Di ba naman mga katulong kwartang ikawat. Ako lang niya ulit. O siya, ayun yung kwartahan ni ba? Ibarang ang ikot. Iulit, yun na ako na eh. Sabi na eh. Uy. Ibarang dyan, di ba? Sakit sa tiyan. Duda juga ni kwartan betaan itu bah. Sakit sa tiyan. Bay, mana ka bay? Sakit sa tiyan di bay. Kwarta siguro ni. Ibarang sulta. Iulit natin yung kwarta bay. Kaya, ano na kainin.
ta. Tayo ulit kita. Parang di tao ba eh. Iuli natin, butan sa likuran natin. Butan namin yung kuranan. Balikon to motor ato. Masih daig tagam tanawo. Labi na hindi mo tagam to nga tao kana. Kita ang isa, isa kita kita. Bilib. Uy. Ay. Tanawa lagi. Kuwangan ni piso. Ah, sige na lang. Nanaki pang gas. Hanggang lagi mong itaw na. Makapagasolina dito yung motor. Bye, nurse! Salamat sa tanan nga nanaw sa amo ang programa o ang vlog. Huwag kalimutan mag-subscribe and click the notification bell. Thank you. Shout out sa Marcela. Taga Marcela. Peace.